Biyang iro ah. Ganina mga igsoon, kusog kayong dagan ng motor niya. Gatan ako, gihiktan ba ng iro? Wa mampod. Grabiha mo balance ang iro ah oh. Awa, awa. Oh, na. Yes. Awa tarawa. Kusog na dagan nun. Oh, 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 oh. Buang ang iro ah. Muta na ta. Usiya nga hana ng iro. Bas, usiya nga hana ng iro, bas. Kabang? Kabang? Ang pangalan mga ikson, Kabang. Woo! Yes!